Isaiah 11. Ang harianong kaliwatan ni David naisama sa usa ka kahoy kagiputol, apan sama nga ang tuod manalingsing, mutungha usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa kaliwatan ni David. Ang Espiritu sa Ginoo maanaa kaniya ug mohatag kaniya kaalam ug kahibalo ug katakos sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo ug magbaton siya kahadlok ug pagtahod kaniya. Ug malipay siya sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom sumala sa iyang makita o pinasikad sa iyang madungog. Hukman hinuon niya sa katarong ang mga kabus ug hatagan niya sa hustisya ang mga walay ikapanalipod sa ilang kaugalingon. Hinaagi sa iyang sugo, silutan ang katawhan ug mamatay ang mga taong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan pinasubay sa hustisya ug katarong. Magtipo na pagpuyo ang lobo ug ang nating karnero, ang nating karnero ug ang leopardo, ang leon ug ang nating baka o gagmayng bata ang magiya kanila. Maghigalaay ang baka ug ang oso ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkauna lang dagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa Pinoy-anan sa halas nga malala ug ang batang linutas mukuot sa lungib sa bitin. Dili na sila magpinatyanay dito sa balang bukid sa Dios, kay ang kahibalo sa Ginoo mulukok man sa tibuok kalibutan sama sa tubig sa kadagatan. Niadto unyang panahona ang hari nga kaliwat na David mahimong ilhanan alang sa tanang katawhan. Ang kanasuran mudangup kaniya o mapuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Niadto unyang panahona gamito na usab sa Ginoo ang iyang gahom aron pagtigom sa nahibilin niyang katawhan nga atoa sa Assyria, sa Ehipto, sa Patros, sa Ethiopia, sa Elam, sa Babylonia, sa Hamat o sa mga pulo. Iisa niya ang usa ka bandila aron masayod ang kanasuran nga tigumon niya ang mga sinalikway nga katawhan sa Israel ug ang nagkatibulaag nga katawhan sa Juda gikan sa upat ka suok sa kalibutan. Dili masina ang Israel ug mga matay kadtong magsamok sa Juda. Dili na masina ang Israel sa Juda o dili na samukon sa Juda ang Israel. Sulungon hinuon nila ang Filistia didto sa kasadpan ug ilang buntugon ang katawhan sa sidlakan. Mailog nila ang Moab ug ang Idumea ug mag-alagad kanila ang katawhan sa Ammon. Pahubason sa Ginoo ang dagat sa Ehipto pinaagi sa init nga hangin. Magbilin lamang siya 7 ka sapa aron makatapok nga maglakaw ang katawhan. Mag-andam siyag lapad nga dalan nga agian sa nahibilin niyang katawhan gikan sa Assyria, sama nga may agian ang katawhan sa Israel sa ilang pagbiya sa Ehipto.